Panginoon aron kita mahimong andam in santos na isang maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagkumpisa na ko sa Dios na matagal ako sa satanan o kaninyo mga iso na nakalapas ang unang buhay ako sa unang-una sa ulong sa buhat o sa alamang buhat sa kinahanglan buhat ay ako sala, ako sala, ako dakong sala. Usan na po yung ako ng Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel mga santos o kahinyo mga iso alamin niyo ako ng angkot sa hino na ating Diyos. Kaluyan ang dakita sa Diyos na nagagabahong sa tanan o pasayloon sa atong mga sala dagpon ang dakita niya ngato sa kinabuhin tayo. Pinagi sa akong Ginoong Hesukristo, imong anak, na buhi ang hari upang kanimo, o sa Espiritu Santo, Diyos na usa, hangtod sa kahanturan. Pinutlo, gikan sa ikaduhang sulat, ikaduhang masabon sa Kronikas. Ang pangulo ng mga pangulo sa Hudiya, mga pangay mga katawan, isamot pagkapasukilo. Isunod nila ang tanang sa lawayang buhat sa kanasuran o ibukaw-bawa nila ang templo sa Ginoo nga ibataan nila dito sa Jerusalem. Ang Ginoo, ang Diyos, sa ilang mga katitulangan, nagsige pahimangdog na nila pinaigi sa iyang mga alagad. Nangyayama man siya sa iyang katawan o sa iyang pinto. Apan, nagpadayon sila pagbugal-bugal sa mga lagad sa Diyos. Gitamay nila ang ilang ang iyang mga pulo o gibugal-bugalan ang iyang mga propita o bilik na gini mapuy-puy busa na suko ang Ginoo sa iyang katawan. Busa ang hari sa Babilonia iangkat sa Ginoo sa pagsulong na nila
kong ipamatay sa mga taga-Babilonia ang ilang mga batang kada pinaaki sa gubat dito sa templo sa Ginoo. Wala niya sila kaluyi, batakon o tigulang. Gitugyan niya sila tanan ngadto sa hari sa Babilonia. Isunog nila ang templo o gigurno ang puta sa Jerusalem o gisunog ang mga palasyo o giguba ang mga mahalong galapinon. Gibihag sa hari ngadto sa Babilonia kadto wala mamatay sa kuba o gihimo sila na sulukuon niya o sa iyang mga anak hangto na ilog sa Persia ang iyang dinarihan. Naitabog kini ano na tuman ang ulog sa Ginoo pinaagi kan Jeremias hangto na nyuta makapahimulos sa mga tuig nga ipapakulay sa panahon nga tipamihag ang katawan sa Huda nakapakulay ang yuta sulod sa kapituhan ka tuig sumala sa gitag na ni Propita Jeremias. Sa unang tuig ni Ciro hari sa Persia natuman ang pulong sa Ginoo pinaagi kay Jeremias. Gidasig sa Ginoo si Ciro sa paghimo niini kasubuan sa tibuok niyang giharian. Nag-inom si Ciro ang Ginoo ang Diyos sa langit. Nakatag kanako sa tanang giharian sa kalibutan o gisugot niya ako pagtukod o usa ka templo alam kaniya dito sa Jerusalem nasakto sa Huda. Bisan kinsa sa iya katapan makahimo pagpauli sa Huda o makuban kaniya ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa mga nagpapalapit sa sa amin sa
hinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Epeso. Apan nilabihan kalako ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Gabisan bagali patay pagina sa espiritu tungod sa akong pagadaotan. Gibanha kita niya uban kan Kristo. Naluwas kita, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Kung sa atong pagkahiusan kang Kristo Jesus, gibanhaw kita niya, uban kang Kristo, aron maghari kita, uban ka niya, dito sa kalangitan. Gibuhat kini niya, aron magpakita, alang sa wabot ng mga panahon, na naghigapin niyang grasya, diya sa gugma na iyang ipakita ka na to, binaagi kang Kristo Jesus. Kaya pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tuhod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi ligasa sa Dios. Busa walay makapasigan po niini, sanggit dili man kita bunga sa inyong mga paningkamo. Kita ang binuhat sa Dios, o gibuhat kita liya diha ang Kristo Jesus, aron magbuhat kita maayo. Nga mawag iyan tuyo, alam ka na to. Ang pulong sa iyo. Salamat sa Diyos. Ingon na diisa ni Moises dito sa kalingawan ang bibig na tumbaga ug ibutang tukod. Ang anak sa tao kinahanglan na diisa usab. Aron lang kadaan kumutuog kaniya, makabaton o kinabuhin walay katapusan. Kay dihigong mapag-ayo sa Dios ang kalibutan, kung tumul ni ini, gihatag niya kayang buktong anak. Aron ang kadaan kumutuog kaniya, dili pumatay, kundili makabatong hinuon sa kinabuhin dayo. Kaya wala ipadala sa Diyos at iyang anak na sa kalibutan parang pagsilo, kundili parang pagluwas ni ini. Ang tanan na mutuo sa anak, dili silutan. Apar katong dili mutuo kaniya, gisilutan na. Kaya wala man siyang tuo sa buktong anak sa Diyos. O kinimao ang silo, ang kahayag ni Anhe sa kalibutan. Apan, gipalabi sa mga tao ang kagitgit kaysa kahayag. Kaya utan man ang ilang dinuhatan. O ang tanan, alaguhat o dalpan, dili gusto sa kahayag o dili mudungol ni ini. Kaya dili siya buod na mabutiyang ang iyang dautang dinuhatan. Apan, ang magbubuhat ang pagbuhat sa mala sa kamatukulan mudungol sa kahayag aw makita na nagmatinumanon siya sa Diyos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga binatik na mga isuod, hihinin po Tuha, tuhuti ko na bumasa na isulat pastoral, ikan sa Yohang Kanukubispo, sa diocese sa Tagbilaran o sa diocese sa Kalibon. Kailimahong sulat pastoral may tuwod sa pagkuyan ng pag-usap sa inadilig na droga. Mga binati na mo kay Sunan ni Kristo. Ang kalinaw nagkasa sa Diyos sa lugma pag-uban punta kalinyo. Dala ang dakong kabalaka
kanilang sukat kalitin na ikot sa pagtumawang pag-usap din ang suliran sa droga. Dinimulahin mga anlaw at kundalumog ang balita bahay sa pagsikong dito sa Subo sa luhang mga nagsubo na bulano na puno ng dala o nagpayuhot o binadilig na droga. O binimusap sa ato mismo probinsya nagsunod-sunod ang madakpan ng mga droga na nagkantidad o binilyon. Ang ngayon ay pangutana kung kung saan nakakuyan ang maong problema ang pinipahantagan ng ito na pangtagat sa mga ahensya sa panggabhanan o sa tibuko katilingban. Isipin niya po bispo ang ipatid ang dagong kaakuman sa kanong kabahin o sa kabahin sa mga kapalian. Isipin niyo mga pastor na mo mahinundog sa tanan sa dili tiaw na hulga na dala sa droga. Dili masaysay ang kadao magbitbit ni ini diya sa kinabuhi sa katawan ilaminas sa mga kabatakunan. Pila na magkinabuhi ang naguba, pila na kapamilya ang nabuka, pila na nagilimen ang naitabo tungkol ni ini. Daghan ang makailo kailang niya droga muhatag ba ang lumalabay na nagaan sa o kalingawan ang matilig na isip ang kadakot na sa nagtungadto mamahimong bunga ni ini. Mga binati na mong mga isuon dili ba kung kasalitian na kita isip kadilimban bihadla sa makalilisang na kahintang si Kristo. May pasidaan at kamandaan sa iyang na matinunan o dili sa kalibutan ang unay dalhan kalisdanan. Ang pamilugang siya pag-iwan, pagpalipon, ibuntog ko na ang kalibutan. Dinasigin ni mga pulong sa Ginoo, kita mo ba nung na magkahiusar na tubangon o buntugod kinig suliran sa troka. Ang mga banay ilabina ang nalagilikanan. Adunay tili malalis ng papel diya sa pagbansay o pag-iya sa kabataan. Ano sila mahigayo? Kikagigini. Kikinahanglan ang abli o bukas ng paghinabi tali sa mga Amerikanan ng mga anak. Aron mapatubok diha sa mga kabataan ang mga hiyas sa pag-ampig sa kukulingon. Disiplina ang kalingkon diya sa pagbalibad sa tentasyon. Sa susamang paagi, ang mga eskwelahan o mga magtutudlo, adunay mahinundan mong papel diya sa pagtutudlo sa mga kabataan sa mga kadakot na epekto sa droga, pinagi sa edukasyon, matawagan o kahigayunan ang mga estudyante na makakita sa maayong dalag o makakulma sa ilang kaugalingong pagbukong kung unsa ang amay matawa. Ang giawhag ang atong panagawhanan, ang mga ahensya sa gobyerno, ilabi na ang mga mayor o kapulisan sa pagdubli sa ilang paningkamot aron masumpo ang pagbiyan na pag-usap sa droga diya sa atong mga kadalanan. Tingali ang ay naisutan pag-usap ang mga konkretong lakang sama sa curfew na posibleng magtampo sa usang kamalagripon na solusyon. Andan ang mga diocese sa kabilang ng tribun sa pagpakitang bayayon sa gobyerno niya sa kainkamot na kinihintroga o masumpo. Magtabang ang mga kapilya o clusters aron mapaamot sa kinakusang hukong sa kabarangayan ang mga information materials na andamon alang ngayon ang usap na ginasin ang mga Catholic schools din sa ato sa paglusad ng programa isip kontribusyon ni ini mga panikamot. Dakuhang hangit
na atong giatuma apan kung maghimo sa kita uban sa grasya sa Dios walay pili nato mahimo atong ginatuman kanunay nga kini atong panikamo maglasin punya sa dalan nato sa nagdag o mabungahong kaumaon alat sa atong katawahan. Uban kalinyo na nagawin sa gugma, pagtuo o paglaro. Pinirmahan Alberto S. OETD, Obispo sa Tagilalan, Patrick Daniel Y. Parkour, Obispo sa Talibon. Sumpay lang kung diyo tayo, usalang kay Chidinti, unang bagnat ng rami, ay dali sa simbahan sa Lukoy, kanang atubang mismo, anak na magbeluay duna. Nya ang buhat nila, dili ipakita na gahatag, gadawan, kadali ang madapan. Ang ibuhat dito sa Lukoy, dibili ng duna sa kaam. Kanya karon, kanya kuha ko ang maong ikasabo. So panawag mo na ni Ana kaliyanap nga na nagagrabe base din hin sa habitat din sa sagrada panawag mo kasi na itagokso na nagpilin mo na ni Ana kagrabe Mga sa mga mamalay ng tanah, nagtawa ang mga kapataan. Ang drag, sabi ka lagi ba? Naglami kay masila ko. Palito. Narito kami sa usap na Diyos, ang mamahal ng pagkakabong sa tanan, maubuhan sa lagi o sa yuta, o sa tanan ang mga magkita at ilimagkita. Narito kami sa usap na Ginoo, si Jesus Kristo ang buntong anak sa Diyos, iyanak sa mahal sa wala kay katuligan, Diyos, ikan sa Diyos, kahayag, ikan sa kahayag. Matulog na Diyos, ikan sa Diyos na matulog, iyanak, nililipuhan, sa ginaiya sa mahan. Pinaaki ka niya na mahimo ang tanan. Tungkol ka na po ng tao alam sa atong kalawasan. Ito, siya ikan sa langit. Sa lalaki sa Espiritu Santo, nahimo siya na may lawas. Ikan ba niya ang tulay na himo tao? Tungkol ka na po ilagsan siya sa krus sa sukulit Poncio Pilato. Natanto siya na matay at lubong. Sa katulong adlaw na panghausia, ang patuman ng kasulatan, isaka siya sa langit, o nagalikot sa tuo sa amahan, mabalik siya ay mayakon, para pupukong sa mga buhay at sa mga minatay, o gamiyang inharila ang balay katapusan, nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghahatag sa ginabuhi, nagagikan siya sa amahan sa anak, Tuhan sa amahan sa anak, isimba siya ang inibaya, o misurti pinaaki sa mga propeta, nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko Apostoliko na simbahan, nagaila kami sa sakamunya, alam sa kapasayuan sa mga sala, nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga nilatay, o sa tinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Makampo kita man sa labing hingpit na pagsalig sa Diyos, atong maluloy kong Ginoo, nga mahigugma pag-ayot na igugma kaayot kanato, na kanato iyang ihatag ang iyang anak na si Jesus. Kumingon kita, Ginoo, dugda ang among pag-ampo. Ginoo, dugda ang among pag-ampo. Alam sa Santo Papa, mga obispo, pare o religyoso, na sila magawang magwali sa magaluwas na bilin sa cross, magampo kita. Alam sa mga pangulo sa mga kanasuran o sa tanan ng mulo sa politika o kaligayon,
nga sa ilang pagpakabana sa kaangayan o kalinaw, makalagad sila nga ikalipay sa tanan, mag-ampo kita. Alam sa atong luwig sa pagbuho, isip usa ka simbahan, uban ni Padre ito, masinati na to si Kristo, pinagi sa atong gagmay simbahan o katilimban, mag-ampo kita. Na ang ipanganway nato ng kalinaw, alang sa tibong kalibutan, atong madangat, inigabot sa Ginoo, mag-ampo kita. Na ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila, na namatay na, mag-ampo kita. Ginoo ang Diyos, matag-adlaw ang nasinati at inukilig at aswin na dugma. Paminawa ang mga pag-ampo. Kung imo ang kami na ngayon sa inyong dugma, pinagi ni Yesu Kristo, among Ginoo. Amen. Santos nga mga Diyos na tunay ang pagkatagawang sa tanan. Ang ngayon mataraw kayo na magpasalamat kami kanino, kanunay sa tanang gabi. Kay ikaw ang nagbuot sa lamig maayong panahon sa kalawasan. Alam ka na mong ino mga anak,
aron pagpabalik sa kapundin sa among kasing-kasing. Ikaw naglipon ka na ko, at humay malipyo ang among kalag sa mga nautang tinuha. Iya sa among paggamit sa mga butang lumalabay, dali paunta kami may usa sa mga butang natunay usa. Uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himala, duyong sa ilang walay kunong na pag-amit. Sa Espiritu Santo.
Hinungdoy ginuong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mga higpit pamilya sa tumba. Uba ni Francisco ang Papa ni Alberto, Bispo, huwag sa tanan mga pari. Hinungdoy sa bangang mga isu na nanamatay. Malaupon mabanhaw sila o ang tanan na namatay niya sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsupok sa kakayo sa imong nao. Kaluoy kami tanan. Himuha kami ang ayan na makaambit sa kinanunit tunay. O ba ni Maria ang inahan na ulay sa Diyos, ban sa mga apostoles, o sa tanan ng mga santos, na nagatuman sa imong kabubot o latas sa katuligan, ban kanila, ako ikaw na daigol, ako ikaw na himayaw, pinapin ni Jesu Kristo, imong anak. Pinaki kaniya, uban kaniya, tihak kaniya, tihatap mana kanimo, mapagatap na amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumuti maya, hangtod sa kamahaturan. Ginoong Isu
Kristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kanino. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang akong mga sala, kundi rin ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahigusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay ang anak kaninyo. Anak sa kanino. Ato karong ipakita ang atong pag-inig sa kanunay. Thank you.
imong iriyagan na ang tanang tao na ipungso niin ang kalibutan. Hayag yan ang kasing-kasing sa langdag sa demokrasya. Aron maghuna-huna kami kanunay sa mga angayan o magkapahimuot sa imong kahalangdon. Huwag sa tinukuray, may gugma kami kanimo. Kini among ipangayo, tinamin ni Kristo among Pino. Sagrada Familia, Mark Abel, Marcellus Salvation. Mga paliwalo, pasalama, Marshall Diaz, kumakita ko pasalamat sa Ginoo mo kasi yung sa mga nabini Maria sa Santos Camisa sa mga nasatong kura-para at paruko Father Lito Giaman puutong ipadangat kiniyong sunod ng mga pasalamat sa sponsor garoon sa atong Santos Camisa o pihalat o manilo sa atong kapilya maong ikan sa cluster nila ni Loida Dominicos do Junas Nases at silang pasalamatan sa masipang pasalamat sa atong mga liturgical ministers Outer Voice, Phyllis Quar, Pinilulo sa atong isa karon Youth and Adult Volunteers sa kanagutanan ng itampunin ni Santos ng Misa dagang kaayong salamat. Mass Collection at Second Collection sa Miaming Domingo, bigabat o 8,531 pesos. Pakibalo ang bookstore sa atong Misa, Pamusunong Simana, mamilo sa atong kapilya, mao ang bigan sa district, sa cluster nila ni Lumis do Guliman. Ang Ginoo manalangin ka ninyo. Manalangin ka ninyo, Diyos na magkagagawa sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalaga ang Santos na Misa na nakatuwang kalinaw o kumpa ni Kristo. Salamat sa Diyos.